Kapitan, abi nga eh. Awan mo naalak nga yuda ti gobyerno. Sapay, di na mapawitan di asawak nga inhinyero di abroad. Kasano dato yun ngay? Anda ko mamang maalak ang ngayon dati gobyerno. Kapitan? At saan nga bali aman ka? Ado mati ko na mga ornong mo. At ado pa iti makasapul ngamda kayo. Ikat tayon kadagi ti makasapul. Kunada nga rod nga amin kamay kan iti amil orasyon. Amelioration ko nam amanang. Kiso mo lang nga iso dayta ah. Ikandak dito 5,000. Anya mo dayta ngay? Pilpilin nyo matik ikan nyo mat kapitan. Ulitak manang. Nya. Mas ad-ado pa ti kailangan ngamda kayo. Ay sinalit ki diti kastoy. Sapay ka sa pula kunay ti kwarta kapitan. Sana ba yata damat di relief nga mawawat yo. Tanggi urnong mo di bangko. Ay, basta jak kay takot dyan ti urnong ko di bangkaw. Savings ko nga ron di kapitan. Nya. Ay, awahanan na. Anya ti kastuyan ngay. Sapi nagangragan ti bukaw. Kasano nga ang makaribanak kapitan. Kandag iti kukuk nagmumursang dan. Kas dala kakalkala kamutain. Awan pa'y pagpa-manicure kan pagpa-pedicure kan. Kan awan pagpangipon kan na yan. Kita nga matangipon ko anay. Agpangipon ako ma. Ito nga ito yung mati amil orasyon ko. Ang 5,000. Katorasyak matawan tingipan ko ah. Padadala ang awan tingipan na. Apeg-reklamo kaya. Kat saan mat? Ay na, manang. Hindi kasto nga sitwasyon. Akikinawatan tayo kuma. Pag-arian tayo ti ayat iti posposo tayo. Tani, delikado ti sitwasyon tayong tata. Saan ko mga data ayuda ti gobyerno ti pag-apan tayo? Ultimo food pack. Awan na alak kapitan. Food pack ko ng amanang. Kiso mo lang ay suma ah. Basta dapak na. Food pack. Ay, saan ka kumamat ang aglas-lastog manang? At nasyak pa nga mismo tinangiwat kanyang di-relief mo. No di food pack mo. Ibagam kit din ng awan. Ha? Ay, kwa, kapitan. Hay! Agawin kayo kit din manang. Aglas-lastog kayo nga. Sikap nga ado ti kwarta na ti agreklamo. Imbis ko mga itulong mo dagitada duma kwartam iti daduma. Deta bagim lang ti pantanonot ang mga